Oro City nga igo lang nagbarog gawas sa iyang panimalay ang patay. Human gibanggaan sa usa ka truck ug gidaro pa padulong sa iyang balay. Ani ang report. Dead on arrival sa ospital ang 36 anyos nga si Janice Obredo, residente sa sitio Kabula, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Human nga mabanggaan og truck ang iyang panimalay. Ang biktima nga nagtindog atubangan sa iyang balay, ang daw na bangil diyang gibanggaan kini sa truck dayong pagkadaro padulong sa iyang balay. Hinungdan sa hinanaling kamatayon ni ini. Nakita pa sa mga residente sa lugar nga kusog kuno ang pagpadagan sa maong truck. Yun madalas sir. Sa unsaon di gyud mabayaran og sa dakong salapi ang kinabuhi sa tao kirang mga damage sa mga sakyanan sir. Mga kabtangan wala na kuan no may bili kay di man nato madalas padulong dito kuan. Kinabuhi gyud sir. Di yun mabayaran. Ang driver sa truck daling nadakpan sa kapulisan o gikustudiya gilayon sa Lumbia Police Station. Sigon sa driver nga aduna kunoy mi overtake nga motorsiklo kaniya nga iyang gilikayan og mi brake kini apan mi diretso sa biktima og nabangil sa balay. Mga ina pasaylo sa sir kay di man sila tinuyo. Muta may modisasyon man ako unsay na kuan na nasala na to. Patay naman mga pasaylo sa sila. Unta madawat sa nila ako pasaylo. Sigon sa kapulisan, adunay posibilidad nga kusog ang pagpadagan sa driver timailhan niini ang kataas sa skid mark sa kalsada. Murag na pihok man daw kuno ang kuan, napihok daw ang yang naong dapit gamay kay naipit man gud siya sa ligid sa atubangan sir. Sa dito na to sa balay mismo nga gihunungan sa kuan sakyanan. Butyag sa kapulisan nga nagkasinabot na kuno ang duha ka partido ug dili na pasakaan og kaso ang driver sa truck. Ang lesson rin siguro ani sa labi na sa mga motorista or mga drivers nga magmaneho sa usa ka sakyanan kung mahimo hinay-hinay lang dun siguro ta og padagan kay wa may kumo sa paghinay-hinay. Ang pinaka-importante nga makabuta sa atong destinasyon nga safe ta. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.